Panahon na ngayon pangitawon si Jesus sa kinabuhi. Siya naghulat kanimo karon, nga ihalad mo kaniya samtang may panahon pa. Mamauli na kita sa ginharian. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gumasusa kaniya. Hihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Panahon na karon ngayon baguhon ang kinabuhi mapatuyan. Ayaw usiki ang bagahe gayon, kung ginahal mo siya sundan ang sugo na nanutok siya sa imong kasing-kasing. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gumasusa kaniya. Hihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napuno sa kagulayan. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gumasusa kaniya. Hihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Sa kalibutan